liturgy for the 9th-day Mass for the soul. Hear your heart, let me feel your soul, let me know your cries. Let me see your sight, let me lift you up, let me pray for you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one. Let me walk with you, let me smile with you, let me cry with you. Let me serve with you, let me praise with you, let me be with you. Let us be one beautiful family, journeying together with God. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord. Sharing the love, sharing the peace, sharing the hope of Jesus Christ. Together we journey as one, as one. Together in faith, together in prayer, together in love, glorifying the Lord by sharing the love, by sharing the peace, by sharing. Sa imong mga walay suko, ang mahutang ang among kalapasan, itaon mapasa o ayaw hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, isang pitakaroon, kaamong amahan, Ginoong Diyos, kanuyana, ang imong lungsod. Tungod sa imong mga walay suko. Sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Magigsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan na tagita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, kaligon sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir San Pedro Bautista ug San Pablo ug mga kauban nga nasa kinabuhing tunay pinagi sa krus. Itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon, sa pagtuo nga among gihuptan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Heneses. Sa pagsugod, pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura ug walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug gilain niya kini gikan sa kangitngit, ginganlan niyag adlaw. Ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabihion ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha, ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali. Milabay na usab ang kagabihion ug miabot ang kabuntagon, ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta. Ang mamala ug ang tubig nga natigom ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkananlaing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong nga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabihion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga mao'y magbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa hinungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga may maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudanag sa kalibutan ug maglamdag sa adlaw ug sa gabii, ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabihion ug miabot ang kabuntagon,
ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Daikang Ginoo kalagko, o Ginoo ang akong Dios, dako kayo ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon og usa ka kapat. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarog sa kahangturan. Sa kalawran ingon og usa ka sapot, imo kini nga gitabunan. Labaw sa kabukiran niabot ang mga tubig. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran, gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagpalutaw sila sa ilang mga awit. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa kinaadman imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daikang Ginoo kalagko. Hallelujah. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Hallelujah.
Ang Ginoo nagakaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mitabok sila sa lanaw midunggo sa Nazaret, ug higot nilang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailandayon si Jesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay, ug gidala ngadto kang Jesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadun sa mga taong ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton paikapon bisan lamang sa sidsid siyang bisti, ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Atong nadungog diya sa atong Ebanghelyo nga daghang nangaayo human sila nakahikap sa sidsid sa panapton nga gisulob ni Kristo ug human sila nahikapan ni Kristo. Silang tanan nangaayo. Unsa may mensahe nini kanatong tanan, mga igsoon? Adunay nagkalilaing klase nga hikap. Nahihikap nga bastos, nahihikap nga makahupay, nahihikap nga makaayo, nahihikap nga makainsulto, nahihikap nga maka-encourage. Lain-laing klase sa paghikap. Ug ang paghikap ni Kristo kini naghatag og kaayuhan ngadto sa mga masakiton. Nan kita usab, ang kini siyang mga nagkalain-laing klase nga paghikap, kini nakadepende kung unsay sulod sa imuhang kasing-kasing. Tungod kay ang sulod sa kasing-kasing ni Kristo, puros man maayo. Ang sulod sa kasing-kasing ni Kristo, puno man sa gugma. Ang sulod sa kasing-kasing ni Kristo, puno man sa pag-auhag o pagtabang at sa nanginanglan. Muna nga ang bunga niini, mao nga makaayo ang hikap ni Kristo. Nan kita usab, sama ni Kristo, kita usab makahatag, makapabati o makahatag pog mensahe ngadto sa uban pinagis tong paghikap. Siguro diya sa tong palibot, daghang mga tao nga nawad-an nagpaglaom, nalunod na sa problema, and somehow our simple touch, somehow it can comfort them, makapahupay kanila. As long as ang sulod sa tong kasing-kasing, gugma. Kini makahatag og mensahe sa uban nga wala sila nag-inusara. Nga anaata, andam maminaw, anaata, andam nga mutabang kanila. Ug kung ang sulod sa tong kasing-kasing hugaw, mga malaw ay nga butang, nan ang ato pong paghikap, ang mensahe pod nga masangyaw sa tong paghikap, malaw ay usab, bastos. Mao dinhi sa mga igsoon, ato ding mabati kung unsay sulod sa kasing-kasing sa uban, pinaagi diha sa hikap. Ug kitang tanan, aduna tay kapasidad sa paghatod sa mensahe sa gugma ni Kristo, pinaagi sa tong hikap. Kitang tanan, aduna tay kapasidad sa paghupay sa mga kasing-kasing nga na problema,
sa mga kasing-kasing na kawad-an nagpaglaom, sa mga kasing-kasing nga magulanon. Kung unsay sulos tong kasing-kasing, ato kining mapahatod, ato kining mapabati, pinaagi sa atong hikap. Mga nindot nga atong tan-awon karon kung unsay sulos sa atong kasing-kasing mga igsoon. Kay sa daghang panahon, sa daghang panahon, ang atong paghikap na interpret nga nakapasakit sa uban. Ang atong hikap wala nakatabang sa uban. And maybe there is something wrong what is inside in our heart. So kinahanglan nga atong tan-awon, kinahanglan nga atong pamalandungan, kinahanglan nga atong usisahon unsay sulod sa atong kasing-kasing. Ug kung ang sulod sa atong kasing-kasing, iya bakaha sa Dios. Kay ang tanan nga iya sa Dios, makaayo. Ang atong tan-awon karon, ang naa ka sa sulod sa kong kasing-kasing, iya bakaha ni Kristo. Ang naa sulod sa kong kasing-kasing, maayo bakaha. Kung ang naa sa sulod kong kasing-kasing, gugma ba o dili bakaha kahakog? Palihog manindog. Magampo kita samahan nga mibuot nga ang tanang tao mamaayo. Dili niya isalikway sila nga muanha kaniya diya sa ilang panginahanglan. Busa masaligon kitang muingon, Ginoo donggang among pagampo. Ginoo donggang among pagampo. Nga isip simbahan, dili unta kita motalikod sa tanang nanginahanglan. Hinoon ipaambit nato sa tanang tao ang gugma sa Dios, magampo kita. Nga kitang tanan, maghago alang sa kaangayan ug sa tawhanong dignidad, ilabi na alang kanila, nga gipasagdan sa katilingban, lakip na ang mga mahuyang ug mga kabos, magampo kita. Kinudunggang among pagampo. Nga kita isip katilingban, mubulig ug mudasig sa usag-usa, uban ang gugma ug kalumo nga gipakita sa Dios kanato, magampo kita. Kinudunggang among pagampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakaplag ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita. Among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Kinudunggang among pagampo. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay na, makaangkon sa pahulay nga dayon, magampo kita. Magkagagahom nga man, pamatiyang among mga pag-ampog, himuang among mga kasing-kasing, ngandam nga mudawat ug may gugma sa nanginanglan, namong mga kaigsunan sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. Sa imong mga kamot, among ihalan, in mga kasa, alang kanimo. Nagdawata among Ginoo,
ug ang kalipay, ang kasing-kasing ang pangisip, ug ang maayo nga kaugot mo. Amahan ang kanarani at panahon, amahan ikang sa iyong mga gamot, sa among dihalan, ingmarigasa, alanganin mo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O santos nga mahan, dawatang mga gasa nga among gihalad kanimo sa pangilin sa mga santos nga martir. Itugot ka namong imong mga alagad nga maglig-on kami diya sa among pagtuo sa imong ngalan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Ako man ang ibayaw nga tusag. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit kay imong santos nga martir si San Pedro Bautista ug San Pablo Miki ug mga kaubanan. Sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos sa Ginoo, Diyos sa kagauman. Uno ang langit uyuta sa imong himaya, usana, usana sa kahinasan. Sa'y sana sa kahinasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo ang Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron may mo ginialang ka namo, ngalawas ug dugo ni Heso Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mo ang akong lawas, ngay tugian alang ka ninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap,
mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Nawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa pagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo ugalang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kana ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, si Kristo, si Kristo. Siya mo marinani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga matubang mualagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, niya, kaniya. Gihatang anak nimo magagagawom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Buhay
pasaylua kami sa among mga sala. Ingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasalanan mo. O pili mo kami, ituyan sa panulan, inunuhaluwas sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahal kay kami kanunay sa sala. Ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Iyong maranging harian, ang kahulugang himaya, bakit sa kapuran. Amen. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang panginig sunay panagdait, peace. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang iyong alawat kanimo pagpumulong namang maayo. Lawas, gusto mong nagawin namin.
Magampo kita. O Diyos, gipalutaw mo sa paaging kahibulungan ng misteryo sa imong krus, diya sa imong mga santos nga martir. Itugot nga maluluyon nga kaming giligon sa imong sakripisyo. Mayusan ta kanunay kang Kristo magbudlay diya sa simbahan, alang sa kaluwasan sa tanan. Kini mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among itugian ang mga kalag sa among mga igsoon aron mabanawon ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diyan ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluy dawata ang pag-ampo aron ablihan unta mga gangaan sa paraiso alang sa imong mga sulugon. Sa among bahin mahupay usabon ta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod magiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kano sa magkatigom kaming tanan. Uban sa Ginoo sa among mga igsoon hangtod sa kangturan kini mong ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahuling ray ni hatag kanila o Ginoo. Tutulan kamunta sa mga anghel ngadto sa paraiso, sugaton kamunta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan, ang bagog tunhayng Jerusalem. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Nangangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mamabaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampong kami makasana. Karon sa oras sa mo'y kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, sigampo kaming makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Ug ang pulong nahimong tao. Ug nipuyog siya uban ka na. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mababaye nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampong kami makasana. Karon sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Ang may mga takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kalag, aron kami na pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa maymayaong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. May kong sinugdan kang sigapos matigan lay katapusan. Amen. Pagginoo manakan ninyo, ug manalangin kanong magagahom nga Dios ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa na danyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagkaman kita karon, mga anak sa Diyos.
iyang bendisyon. Atong dayon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Mayong gabi kanatong tanan. Bantabay sa paglakaw, kay kita man nagsuon. Ayaw lang pagpabilin, aron makakuyog ka sa panaw. Bantabay sa pagpangita, sa uban nga nangawala, aron kini mapamatian ang kasinatian nga imong gibati. Managuban kita bay sa kamingaw o kalipay. Managuban kita bay sa misyon sa pagtinabangay. Ayaw kahadlo kay kita usara ng mga anak sa Diyos, o gabi ang kasing-kasing, aron ang gugma mo patigbabaw. Managbuban kita bay sa kamingaw o kalipay. Managbuban kita bay sa misyon sa pagtinabangay. Managbuban kita bay sa kamingaw o kalipay. Managbuban kita bay sa misyon sa pagtinabangay.